and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Ugsama pagyud nimo kadyo. Dili ko kini kalimtan kadyo. Dili ko kini kalimtan. Wow! Kanindot ko din Niyata ibabaw sa buntod. Di na atong magkita ang mga kabalayan sa ubos. Ug ang dagat. Wow! Kanay sa view, oy. Mao ni akong paboritong lugar. Anhi ko din Basta laayon ko. Mao ba? Nindot ka din makawa sa problema. Kalawom ko dadto. Ha? Ay tatagda, oy. Mulingkod ko, ha? Sige. Dining dapita, Dining dunay dakong bato. Husto ka. Makawa tuod sa kalain ning lugar. Gaan kayo akong gibati nga ni ako din, Samot kagaan ng imong gibati. Ilabi na og. Dawato ni nimo. Ha? Unsay? Rosas? Para nimo. Wild rose. Salamat, Sendo. Kaumot sa rosas. Umot yung gaya na. Ilabi na nga. Wild na siya nga rosas. Dili na ko. Gamay pero ang iyang kahumot. Manuhot-suhot sa imong kaunuran. Husta ka. Og abi nimo. Unang higayon ni nako nga gihatagan ko rosas sa usa ka lalaki. Ha? Ikaw pagid ang unang lalaki nga nihatag og rosas nako, Sendo. Kaswerte din ako, no? Og imo pag yung gidawat. Salamat kayo, Sendo, ha? Salamat. Usay angay na kupuhaton. Aron magkumbinsir ko si Simeon nga dili magpalayo ka na mo. Unsa man. Usay. Si Sindo o si Buwana ang anak si Jimmy. Nganong ni amas na din Oo, no, makalugar ko. Bisita ko ni mo sa inyo. Usay. Maghuwat yun ko. Dili. Wow! Basta ha? Sino? Tuko sa sunod. Dili kimay mo. Dili ko angay nga mapakyas. Dili. Anong ikaw raman ang niya din ha? Si Moana. Hain man ha? Ambot ito, Jimmy, hain to. Gibiyaan man ko din sa yacht, uy. Sa? Pero ganina, nagkuyog to sila ni Sendo. Nangaon og buko. Unsa? Tulo ka barangay ang naisakop ning maong isla San Isidro. Barangay San Miguel, kana diha kanang sa tuong bahin. Ya kanang barangay San Agustin, kining dapita diha kanang sawang bahin. Ug ang San Isidro mao ang mainland. Ug natung-an kini nining maong bungtod. Diin dinhi nagagikan ang among tubig nga imnon. Wow! Kanais good. Dunay tubo diha sa tumoy gyud sa bungtod. Nga mao'y kuhaan na mo sa tubig. Diin man sa kulo na gikan ang maong tubod. Uy nasayod, bisan si Lula Edad. Kung diin gikan ang maong tubig. Pero ang sulti ni Lula Edad, doon ako na nagpuyo diha nga dili nato makita. Usa ka diwata. Diwata? Oh,
Doon na gani istorya ning maong lugar. May tungod sa diwata nga nahigugma sa usa ka kalibutanon. Mao ba? Murag, interesado ko ng storya, Ada. Pwede ko nimo suginlan sa maong story? Pwede kayo. Sindo, Oh, ipangita na si Wala sa iyang amahan. Hala, unsa na day orasa? Mamauli na tingali mi. mao ba? Sige, Sendo, ha. Sa sunod na lang, ha. Adto na ko. Amping mo na. Tay, Naibog ka ni Buwana. tay kadyo. Sindo, ikaw lang ako gilauman. Busa ayaw ko pakyasa. Tay, Utang buot lang. Ayaw yun pagminyo, Sindo. Aron dili ka may sama ka nako. tay kadyo. Unsa buot ni mo ipasabot, tay? Unsa, tay kadyo? Diin magkagikan, ha? Ipapangita ko ikaw sa akong mga tao, sa akong mga sakop. Pero wa ka makit eh. Sorry, Daddy. Gisuroy manggod ko ni Sendo ni Anang bungtod, oh. Unsa? Nindot kayo sa ibabaw, Daddy Jimmy. Makita nimo ang tibuok isla. Ilabi na ang tulo ka barangay ni maong isla. Mao ba? Og ang tunga kuno sa maong bungtod, Daddy Jimmy, adunay tubod sa tubig. Uy, unsa? Diha ang tinubdan sa ilang tubig nga imnon. Mao ba? Tubod tunga-tunga sa bungtod. Kung mao, tinuod ang ilang sulti-sulti nga dunay. Dad? Yes, anak. Pero nahala, sige na. Pahimutang na kay Mugika na kita. Yes, Dad. Tubod nga na tunga-tunga sa bungtod. Na-interes ko. Na-interes ko. Tuan na sila. Ay. Imingaw naman din ko ni Moana. Layo na ay. Manoy Simeon? Sabot ko. Nindot kayong feeling sa kong manghod. Bida-bida nga kauban niyang babae nga may nakapapitik sa iyang kasing-kasing. Manoy Simeon. Ay. Dawam ko na. Ngano ka? Manoy Simeon. Na ako'y problema. Sa'y problema. Gihangyo ko ni Tatay Kadyo. Nga dili mahigugma. Oh? Dili ko magminyo. Unsa? Naglibog yun ko ni Tatay Kadyo. Naglibog ko Manoy Simeon. Sindo? Dili maging siya musulti na ako. Kung nga nung dili siya gusto magminyo ko. Ay. Wabit yung kamaana ng Tatay Kadyo. Kaniyanto pa na siya. Ngayon anak. Daghang kayong sekretos kinabuhi. Labi na sa itong pamilya. Bisan kaniyang pagkamatay ni Nanay Monica. Wagarita niya sulti kung unsa hinungdan sa kamatayon ni Nanay Monica. Tanan nga nitabo sa itong pamilya, gitago niya. Hindi siya gustong masayo ta. Manoy Simeon. Nahigugma ko ni Moana. Sindo. Mao ka na. Nahigugma ko ni Moana. Unang higayon nga dibati kong sama ini. Kang Moana pag yun. Kung mao ka na, sultis Tatay Kadyo. Sultis siya nga nahigugma ka ni Moana. Pero dili gusto sa Tatay Kadyo. Nga may gugma ko. O magminyo ko. Sindo doon na kay katungod nga mupilit. Doon na kay dakong katungod nga magbuhat o imong kagaling undahan sa kinabuhi. Usa ikaw ang angay mo desisyon kung unsa ang buhaton mo sa imong kinabuhi. Dili kay si Tatay Kadyo. Manoy Simeon. Huwag ko na hinungdan nga wa sa'y makapugong krako Sindo. Manimpaan ko sa syudad. Biyaan ko kini Isla San Isidro. Manoy.
Dili ka na gyud ay papugong. Dili na, Lola. Nananghit ka na ni tatay kadyok ni mo. Wa pa lagi, Lola. Pero nibaw ko, dili siya masugot. Saptang inyong amahan. Pero kung dili ka na gyud magpapugong, sige, apo ko. Og ambig sa imong kaugalingon dito sa syudad. Salamat, Lola. Magpalayo ka na yun ay. Oh. Ay, Dili ka na yun ay magpapugong. sa iluwalan ko tayo. Dili ko ikaw pugan, Simeon. Kung mao magkala ay mong desisyon. Tayo ka, Joe. Pero maulag kini ang timan ni Simeon. Kining lugara, mao ang imong kapalaran. Nakalatid na sa imong mga pad kining lugara. Dinhi ka na tao, o dinhi ka usap mamatay. O, tay. Tinood na. Tinig ko na tao. O, di na usap tingala ko mga tay. Pero dili ko din magpakabuhi ang Don Santo, tay. Simeon, Malingkamot ko tayo nga masinso sa akong kinabuhi. Ipanumpa ko ka na kanimo tayo. mapakyas ka lang, Simeon. Mapakyas ka. Tayo mapaskes lang tingali akong kung sundon ko ang imo mga tunong. Simeon, Kung may sama ko nimo, nakontinto na sa ingon yan nga kinabuhi. Aw pakyas ko tayo. nasayop ka. Ugasa ko napitan na sayo tayo. Sumagod. Huwa ka bang makabantay sa atong pagpakabuhi din eh? O tinood na, huwa ta maglisod, pero how ang kayo nga itong kinabuhi din eh tayo? Simeon. Di ba tinungod man na, Lola? How ang kayo nga itong pagpuyo din eh? Tanawar ko na itong bahay. Magwang las pa yan. Samtang ang itong mga silingan, nindot kayo mga bahay. Nindot kayo mga biste. Nindot kayo mga butang, sud sa bahay. Simentado ang bahay. Samtang kining ato, kawayan, lubi ang mga haligi. Pero malipayon ang atong pagpuyo. Kamarating aling nalipay tayo, pero ako wa. Oh, Kung murawat ka palang unta sa mga gipanghatag sa mga nagpatambal kanimo tay, tanaw na ko dato na ta. Kwartahan kita. O makahumanaw ta kami sa among pagtuon. O doon na kami maayong kurso nga natapos na namong sindo. Simeon, Nindot ang nga mong kinabuhi karon. Professional ang ta mi sa sindo. Nindot ang tamig mga trabaho. Pero mas maayig yun, Manay Simeon. Kay tibuok ang atong pamilya. Mas nindot yun, di ba? Asa ang mas importante ni mo, Manay Simeon? Ang imong ambisyon o ang kalipay sa imong pamilya? Sindo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!